Good morning mga chip. Karon maghimo na pud ta og boiled icing. Magkinahanglan ta og rubber scraper, tablespoon, measuring spoon, beater, unya pan. Unya atong mga ingredients is water, sugar, unya cream of tartar, og bowl. Unya lastly is ang egg whites. So karon magsugod na ta. So ang first nga ibutang nato sa pan is ang sugar nga 1 and 1/2. Unya water which is 1/2 cup water. Unya ato siyang initon. While nagpabukaw ta sa atong syrup, so mag-andam pud ta sa atong egg whites. So karon magbuak ta og tulo ka itlog nya ang egg yolk atong ilain. So ang egg yolk atong ibutang diri sa baso. Mga chip, atong yung siguroon nga atong bowl dili mantikaon, so kinahanglan gyud natong hugasan og tarong. Nya kining egg yolks kinahanglan sad nga di sa ni siya mabuak or maapil sa egg whites. So kinahanglan pure egg whites sa gyud ni ang naa sa bowl. So hinumdumi nga tempyuhan gyud nato ang bowl hasta kining tablespoon ato gyud ning hugasan nga dili siya nagmantikaon, kay mao ni rason nganong ang atong mga icing lanay. So karon kay nagbutang na buta og 1/2 teaspoon nga cream of tartar. Mga chip, kung wala mo'y stand mixer, so pwede ta mo gamit og hand mixer. So karon atong gianda mga hand mixer mao ni atong gamiton sa pagbatil sa egg whites. So, kini nga mixer pwede ra gyud ni siya. Pwede ra gyud ni siya sa beat sa egg whites. So karon ato na sundan ang pag-beat sa egg whites.
karon mga chip, to humanatag bait sa egg whites. So makita ninyo ganina nga stiff na gyud siya mga chip. So karon ari na punta sa atong gipabukal nga syrup. So sa pagkakaron medyo niinit na siya. So karon mga chip, makita ninyo mga chip, nibukal na siya. So ang atong sunod buhaton nato ani is magpaabot na lang ta na mustiki na gyud siya. So karon mga chip, sticky na gyud kayo siya. So pwede na ni siya nga atong ibutang sa atong egg whites nga bit mga ka-chip.
okay na mga chips. So makita ninyo nga sticky na gid siya. So no makita ninyo nga dili siya ingon nga lanay gyud. So na ni ang atong finished product, boiled icing mga chip. Thank you for watching mga chip. So next time tapod. So bye bye.